Dagan. Uli na ko. Kaya natagbaw na. Ang akong buhok ko nang lupad kay hangin man kayo diri. Karon di ako nahimutang sa pinakatumoy nga bungtod sa Mount Naupa, Naga City, Cebu. Ay, magpusing ko dire. Tara. Magpusing. Sige, sige. Pag-shot. Oh, shout out nga to kang sa Mandawi, ka Rudy Bersiro og kang Romel Bersiro. Og shout out usab nga to kang sa China kang Efren Catarata og Marlo Catarata. Kumusta mo diha? Ngadto sa Mandawi. Gabi na to sa atong manghud silingan na to nga Ngadto sa Mandawi, si Rico og Hilin og mga bata, si Glyn og iyahang bana og mga bata. O ikaw inday ako pag-shout out. pananayohon ang akong jacket kay para nga makahibaw mo nga tugnaw gyud kay dire. Shout out inday. Shout out ngadto kang Titing, Efren. Di anan ni ting, di anan ni dire sa inyong balay ting sus lingawa ginamuting kay abot na mo niya sa tungoy sa buntod. Ngadto anya nanugay ko sa kumbaka ug kabaw. Ako na lang gibuyan kay wa malay kumpay dire. Ya mga kanding pud nimo akong gi kagayan. Nga di apay to nga sa akong kamuti ting nga dihato dire. Sus, sana man salamat kay sa Ginoo nga naabot mi dire napita karon. Shout out sa imong manghod nga silingan. Sa akong manghod nga naaron sa among dool, tanawa lang ninyo dire kay di anami dire sa kinatumyan sa Naupa. Shout out ngadto kang Loring Bersero, Roger Bersero sa Guadalupe, Bugo City. Mao Hi, kumusta mo diha? Di anami dire sa Mount Naupa. Pinakatumoy nga bungtod sa Naga. Tanawan ninyo ang palibot to, nindot kaayo. dami nagbay na mis baka na mo. Oh. Kani igagaw ni Marlo. Sa tingan mo day? Arlene. Oh, si day Arlene. Oh, nara, mao ni among katulgan karon. Pre pamiron kay wa pa first time pa man ni namo ngari. Pero kung gusto mo, 5,000 ang room one day. Di apay siya libre to libre pa dito sa gawas. Kaya pa may mga tanom. Og manuroy mo ngari, basta dili lang mo rent og room, free pa mo karon. Hurry up. Aron makita ta dire sa Mount Naupa. Mga kaibigan, Karon dayon ako binisaya lang gyud ko kay Pilipino kung to. Pilipinong pure, flat nose, curly hairs. Pasensya lang mo mga kaibigan, kay kami mga pangag nami dili na gimi ka pronounce pag-ayo in taon. Pasensya lang yun mo. Kamo na lang gyud mo sabot aning mga oldest lady. Lingaw kayo mi diri. Sige, ari na mo. Kay makita-kita ta. Paano kayo i-shout out? Sakto na. Shout out nga to sa mga silingan. Ay, kumusta na lang mo tanan? Sige. Day Marlo, kumusta na lang mo? Salamat kay gyud sa tanan gyud nga daghan salamat. Ari dire buhat na man asin ba dayon ako ngadto diha. Salamat kayo, day. Nga nakapatong na ginintawon mi diri sa inyo nga dapit. Lingaw gyud kaayo ko, day. Dili gyud kabayran ang akong kalingaw. Ginoo ko, porteg yung lingawa. Di ka bayran.
De kabayrag Kabaw. Kabaw. Ang kalingaw na mo dire. Perting lingawa gina mo. Kanding, itik, manok, sus. Sayaw-sayaw pa mi oh. Nya tugnaw na ba kayo? Yawa jud tiyoy. Ako lagi day kana ako rang sa taas pero din ako ipa send video kuan. Nako mo to nga sa buntod, kapuyan ko. Umanaman ko panguha sa kong kabaw baka. Nagibutang na nako sa daplin. Mga kanding. Yan na, gipaod na nako ari mga payag na mo nga binuhat to. Ay, kinawan yung mga payag na. Daghan kayo na mga payag. Nang lupad akong buhok ko eh. Kay hangin. Tugnaw. Na, nagpags na oh. Sige, bye. Thank you sa inyong pagtanaw sa kanunay. Subscribe, like, comments. Thank you.